buntaga uban ko ninyo mga bro kay mosimba ta og mo serve sa among kapilya. Unya na namin sa takadali og nagsuot na ta sa atong sapatos. Basta gani Domingo mga bro, ayaw jud kalimti ang Ginoo nga unahon nato siya sa atong mga pag-ampo ug pasalamat. Kay kung wala siya mga bro, wala ta karon. So ang ngayon lamang nga kita muhatag og higayon para sa iyaha. Maod jud ni akong panata sa iyaha mga bro, ang mo serve sa iyaha samtang buhi pa. Og diri mga bro, paingon na ta. Unya nagbaklas ra ta kay ang atong bisikleta guba pa. Agwanta lang ta, total ang Ginoo bitaw ang atong adtuan. Dili ta makabalos mga bro sa iyang sakripisyo. Ang pagpakamatay niya sa cross para lang sa atong mga sala. Kay Domingo naman pod mga bro, simba na pod ta. Magpasalamat ta sa Ginoo sa magrasya ang atong nadawat karong adlaw. Yan. Tara, simba ta mga bro. Kita kits. Anatay pagpakabanak sa kadiliban, kay kita usa ka anak sa Dios. Unya nindot kaayo ang tema sa tong ebanghelyo mga bro. Kung mangutan nata sa Ginoo, gamay ra ba ang maluwas? Ang tubag niya mga bro, palingkamuti nga makaagi ka sa dalan nga piot kaayo. Sama sa atong kinabuhi diri sa kalibutan, daghan kaayog pagsulay, daghang babag, daghang problema, daghang kabalaka. Pero kanang tanan kung malampasan nato mga bro, mahimo kitang magmalampuson sa atong mga pangandoy. Ilabi na kita lig-on sa mga pagsulay nga moabot sa tua. Og dili ta malinglang sa sala sa mga dautan nga mohapak sa tua. Pagpabilin kita diha sa Ginoo sa pag-alagad niya. Kita untang mamahimong instrumento sa pag-auhag ngadto sa uban nga diin nahikatulog na diha sa pagtuo ngadto sa Ginoo. Og mamahimo kitang instrumento sa kaayuhan inubanan pod sa atong mga buhat. Mao ni akong kinabuhi mga bro ang pagpangalagad ngadto sa Ginoo. Unta ma-inspired mo mga bro sa mga pulong ni Kristo nga akong gisulti diri. Og sa mga wala pa naka-follow sa amoa mga bro, kung ganahan mo sa among mga video, please ayaw na magduduha sa pag-follow. Taga KTL, taga Cebu, taga Davao, taga Manila og sa tanang OFW nga nagtan-aw aning video ha. Salamat kaayo sa inyong mga suporta. Bye bye ug amping ta kanunay dalaygon ang Dios. Kani ang Mandaya na Bisaya. Peace out. Sa Dios magpabilin unta kita kanunay nga magpadaito ng hiniusa. Hinawat ang mga pulong nga atong naluhog karong takdaa, magpabilin dinhi kanato og mamahimong atong tablanan sa kinabuhi. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Manlakaw kita diha sa kalinaw aron paghigugma ug pag-alagad sa Ginoo. Salamat.